balangay. Kinabang umbaga sa bulanon pa kanang naghuy-huy sila ba? Kanang dili ba kanang voice out nga murag isinggit-singgit siya, dili to siya mao ang ingon sa Ginoo. Ingon man siya, kung ang imong igsoon makasala kanimo adtua siya o pakita siya sa iyang mga sayo. Apan himuha kini nga kamurag gyud nga duha, ingon sa dinhi. Dili siya pwede dai nga imo siyang isulti siya. Kini daw ang atong kamot duha ka buok siya gyud. Pero ang giingon niya dinhi, ayaw pahibalua ang pikas nimong kamot. Ano? Doon na bitoy ka ng akong namatiklan sa aming misyon, ang ulitaw na minyoog ka na ang minyoog. Ano na yung mga anak ba? Nasa yung mga anak. So ako sa giingnan nga, nahigugma ka sa imong asawa. Ingon siya nga, oo, nahigugma. Ang mga anak sa imong asawa, imo bang higugma? Kay lisod kaayo kung ang imong gihigugma katurag yun ang asawa. Nya, wala na ipoy labot ang mga anak. So mo ni gingon din nga, kita sa kung gihigugma nato ang pikas, gihigugma sad nato ang pikas. Dili nato siya iyagi-yagi, dili nato siya ingon nga siya ra ang akong kanang gihigugma, ang pikas wala na siya. So ang ingon niya dili, apan himuha kini nga kamurag giduha, dili siya i-voice out, dili siya i-insulti-insulti. Sa mga pare, bisag unsaon nimo siya og kumpisal, mobitaw nang ang pare kanang ang tawag nila anak kanang basurahan. O moingon ta na pare siya, murag halamdon siya pero sa pagkatinod ang pare na sa ila ang pagka kanang basurahan. Tanan hugaw sa tao, dito ba yan na dadon sa pare? Diba na nakabantay mo? Akong hugaw, tanan akong ginadala dito sa pare. Nya matingala tangan naman nga ang pare. Kung unsa ka hugaw nga akong dala dito niya, di gid mahibaw-an sa uban. Na tungod kay sila nagtuman sa kasuguan ni Hesukristo sa pulong sa pag-ingon nga kamura yung duha nga dili mahibalog-an sa uban. Sa muni nga ang pare matanaw na ko ang pare baka na makapamalandong ko. Lisod no magpare kay himuon silang basurahan. Himuon silang basurahan. Ako dili ko pare pero daghan pud gapangumpisal dinhi nako. Nahibalo ko nga kinsa kay na sila naman mangumpisal sila dinhi nako. Unya akong pasabot nga dili ko pare. So dito ka sa pare gyud mangumpisal. Pero naging mga tao nga una sila mo kumpisal nako, dito dahil sila mo kumpisal ikaduha sa pare. Kano man mangayo sa sila ganung mga idea, o dahil sila mga tambag unsa ilang buhaton. Siguro ang ilang gibuhat mingon ta nga ugaw gid siya. Nga murag gibali ang ilang hunahuna mapasaylo pa ba ko delikado ra ba ni inana. So kita sad nga giduulan kanang giduulan ta nya dito siya nagsugid sa iyang mga sala. Kita sad nga giduulan ato sang paniguruhon nga kanang ginatawag bitaw tanila o kasiguruhan. Kay doon na may mga tao nga imbis ni sulti ta dito sa iya sa atong mga problema, ang ending kay nahimutang sayo. Nganong siya man akong gisultihan, daghan man mga tao nga pwede ako siyang sultihan pero anong siya pa man. So, doon na pa itong kasing-kasing usay nga pagbati nga kanabit ang nga dali-dali ba, dali-dali. Wala ta na malando nga, unsa kaning tawhana ko na akong isulti ang akong problema, di ka mo lamay, dili ka mo dako. Na may mga tao nga, imbis ato silang may atong tug-anan sa atong mga problema, nagrasol hinuon ta, kay may pagwa kong nagsultian na niya, kanang nadaot hinuon ko. Ano na? So, muna siya nga tandaan na mo, kaming mga nag-mission, kadaghan magyud nga mo kumpisa dinhi sa amo gid na siyang tun-an pag maayo nga dili siya mapasa ngadto sa uban. Ang kanang kumpisa dinhi sa amo kanang among tun-an nga dili siya mapasa ngadto sa uban kay gigahin ka na sa Diyos nga ikaw ang maduulan aron magaan ang iyang mga suliran, magaan siya sa iyang pagbati, magaan siya sa iyang mga problema. So kung imo siyang tambagan, imo siyang tudluan, adayag siya nga nakatabang ka didto kaniya. Pero kung panalitan og nagsulti siya sa iyang suliran nga nahadya kanimo, pero imo di hinong gibas siya ngadto sa uban, imong gipahibalo-hibalo dito sa uban, na nahimo na hinon siya gisumsuma na hinon siya sa uban, ang katong nagsulti ang pulong niya to sayop siya nganong dito siya nisulti, no? Pero ang sala bitaw dana dili na ra ba na sala sa nagsulti nga katong sala sa nagsumbong
Di mo sa gani gipasa aron matabangan siya pero imo man hinuong gipalamay ikaw ang sad-an. So ikaw manubag na manabag ka katong ingon niya dinhi nga kanang kung makasala ka ng tawhana unya dili nimo siya sultihan pagkamatay na ng tawhana paninglon ang iyang dugo diha sa imong mga kamot. Busa nga ang kuan dinhi ang hulagway dinhi kung anay tao nga kaluoy ba sa iyang kalag? Na may tao bitaw nga maluoy ta sa iyang kalag ba kay dili bitaw makita natong digit sa tarong. O digit sa tarong na ato siyang kuyukon. Ang gingon na dinhi dada siya nga kamurang duha. Unya pangitaig pa maagi nga makasulti kaniya nga dili sad siya masilo. Kana bitaw inigsulti nimo tungod kay ang tao makasasala kana bitaw inugdool nimo mamati hinuon siya nimo. Unya dayon madawat niya ang presensya sa Dios hangtod nga magpaubos siya sa kagalingon ug dawaton niya nga siya day usa ka makasasala, usa ka hugaw at tubangan ngadto sa Dios. So ilan na dayon ang buhaton nga pag ang tao kanang ni answer na siya nga tinuod ni siya no iya nang gidawat nga siya gid siya makasasala dili kay siya lang ang mangayo og pasaylo dili lang kay siya lamang ang mulitok nga pasayloon kundi dili kamo yung duha na nabati nimo ang iyang suliran nabati nimo ang iyang mga problema nya dahil imo siyang gisultihan nya di angko na dito siya kamo na dayon duha o imo dayon mong duha sige mo gumuta sa atubangan sa Dios mangaytag pa sa ilo so ana kay kita mo tanan nakasala ka sa atubangan sa Dios mangaytag pa sa ilo pagka human dayon malipayo na malipayo na. Amen. So ayaw siya ko ana ayaw siya sige pasan-pasan ng problema na ayaw pasan-pasan ng problema ayaw to siya mo bitaw tong na ganina na din sa brother pila na gani mong edad kung nagbuhat sa manis ba dito balay ano ko kasi 55 55 na ko karon unsa ba yang gitubag ingon siya brother dili lagi ka mailhan na 55 na ka no? Nga naman, tungod kay kung doon na ganito yung problema, dili na ako na sa ingon nga, nagkatulog ko din yung problema, din yung mata ko, dili problema, dili na. Sa dili pa ko matulog, akong buhaton pasig uli ngadto sa Dios. Pag-ampo ngadto sa Dios. Una, akong buhaton, mga pagpasalamat sa miaging mga oras. Una, pasalamatan nako ka o Ginoo gikan sa kabuntagon hangtod sa pagtulog. Gabi man ro no? Pasalamatan ako ikaw o Ginoong Dios gikan sa kabuntagon hangtod sa kaugtuhon. So gikan sa Ginoo niadto kaugtuhon hangtod sa karon kahaponon. O gikan sa kahaponon hangtod karon nga kagabihon, Ginoo mangayo kog pasaylo. Sayod ko, dili ko himpit makasala gid ko ug makasasala ako sa imong atubangan. Ang hinungdan tungod sa kong pagkadaotan o pagkabakasasala, ikaw nagpakamatay nako, nagula ka sa imong dugo, alam nako, tungod kay nakita nimo ako, nga ako di ay masalaypon. So ang kuno nako nga ako masalaypon. Then, humana na, pangayoon dayon nako sa Ginoo, kung unsa ang akong suliran, pangayoon nako sa iya ang tumang dakong kasulbaran. Nya human na ko pangamoyo pag-ampo na to daghan ako gihimo nga mga pag-ampo nga gisulti tos Ginoo matulog ko kay akong gitugyan sa Dios ang tanan ako mga suliran o mga problema na Ginoo ang akong suliran mga problema akong itugyan diha kanimo nya kinsa man pud kuno karon hatagan kang problema o nya sa dihang na sa imong problema kay nasayod man gyud ang Ginoo nga dili gyud kag gusto niya nga problema mo nang imong gipasa ngadto sa Dios ang imong problema. So ang Dios maluluyon, gugma o dili kaaway. Ang Dios maluluyon, gugma o dili kaaway. Musugot gyud siya nga ang imong suliran nga mga problema imong ihatag ngadto kaniya. Kay ang Ginoo dili mo balibad, iya ginang dawaton. Unya tuig jud na pagkahuman nimo og ampo, human nimo og kumpisal ngadto sa Ginoo, katulog. Ayaw pagdada ang problema sa imong katulugon. Kay kung dad-on nimo ang suliran nga problema sa imong katulugon, hayan, pagmata nimo problematic ka gyud gihapon. So pagmata nimo wala na kay problema na. Pag ingon na salamat o Ginoo kining tanan akong gitugyan kanimo o Ginoo. Sa ngalang Jesus, amen. Itugyan ang imong tanang problema ngadto sa Ginoo, imong itugyan ngadto sa Ginoo. Nasayod ka dawaton gyud na sa Ginoo kay unsa giingon sa Ginoo, kung kinsa gani kadtong gikapuyan og nagbudlay paduula sila dinhi kanako kay masayon ako og magaan ang akong luway. Unsa yang giingon? Sangpitan niyo ako kay ako motubag. Sa sato pa ang Dios tinuod gyud ang iyang gisulti, dili ako kaaway. Gugma ako o dili ako kaaway. Human sa mga suliran mga problema, itugyan na sa Ginoo. Isulti na sa Ginoo. O sa to kanina nabanggit.
Pangayo bisag unsa ang problema karon brother. Nasiguro sa inyo wala karon. Wa siguro ka nangayo asawa no. Maura na wala ko pangayo Kay bisag pag-ihatag dili gyud ko. Mala ba ito nagsagaw dito sa kabo? Karon naman yung balik ko mag-ini. Piniro na mong sanyaw, taas pa ang sayal. Ikaduha na mong sanyaw, nakita ng bagtak. Ikatulo na mong sanyaw, kaya na yun. Kunya, balon pa yun. Kunya, inigtuyok niya, mumukad ka bitaw. Kunya, makita na ikot-ikot din hinapit. Kunya, sa sunod na mong sanyaw, hindi ka buntag. Uy, naunsa ka nitibwa nga, wala na makaisimon. Kunya, kanugayan. Salamat kayo, sister. Kasabot yung ka. Kadugayan sa sige na mong sanyaw, abi na mo, ang katong hindi kayo mo gan, katong di ko matunay ka. Nando niya. Nando. Abi na mo katong sinandong ihangit kayo mo gan kay patas-patas naman po silang naong. Oo, patas-patas naman po silang naong. Ang problema niya, kay wa siya nangutanan dito kagunhay, noon siya kahami sa bangtag, dito sa ako ni Dool, brother. O sa may pahami sa bangta. Sa sige na magpakay-bakay, daghan may nalabyan ng mga ano ba kapayasan ba? Kapayasan. Di ba pa yung nanunuan ko? Di ba kanang kapayas yung nanduto ko nila na ipag-ipag ipadara ko. Di ba ko kana mo yung kapayas mo yung makapahami sa bangta pagkabuntag ng maluruan. Dahil sa kapayas. Dami na ko kung sigunhay ang gikaibukan. Ako'y paghuman sa misyon, ni Antos Balay ug nanguyab na ko. Una pila na edad ato to ba? Kanina to? Sa sinta kapen? Sa sinta kapen? Una na itong panahon na 40 pa po kapen? Kaya kung dinadano, nagkuking gatas. Nagtag sa kilo ba? Anak yun, nagkuking gatas. Duhara pa. Una na yun, 40 pa yun. Una na yun, dihatag na yun ako. Gunit na rin ako kamot. Umingo na siya nga, kanang, magninyo na bayan ko niya kung minyoan ikaw. Ha? Amen! Huwag yan na nato pangayawa. Kana rapod, ang huwag nato pangayawa. Sa sukat sa kong pagpangalaga dito sa Ginoo, kana lang ang huwag nato pangayawa. Nagtagaan ko na pares. Huwag ko na sa pangayawa. Ang ako niya, mabuhat ko sa bulatan sa Ginoo. Pagpasuko ko sa Ginoo, ang ako niya, gamita o Diyos akong mga tiil. Alang si mong buluhaton. Gamita akong mga kamot alang sa mong buluhaton. Gamita akong bakba o mga dila pagpalitok si mong mensahe. Dili kay mangayo pa kong imong anak wa. Kanya naon sa pahinong gipanguyapan mahinom ko. Unya gitagaan pa ko gatas. Unya karon imagine. Kamu kuno taga gatas unya gipanguyaban kad atong mao to imong yang hitsurara. Unya ini tunaw na ko sa gatas inha sa baso ba. Unya kay kining kutsara og ang tubig nga gisulod sa kanang tasa, di ba ang tingog ini dikutaw nimo kay ingon dayon ning kaning tasa, idikutaw nimo nagbangga-bangga ang kutsara, ingon man tugulintong, madumduman gid ako kaluod ba ni. Nahurot na lang itong gatas pero parang akong nawala ang vitamins. Kana, wala ra gid niwan ako pagnayawa. Ang gipangayon ako sa Ginoo hangtod sa akong kamatayon makasilbi ko diha kaniya. Ano lang? Ha? Makasilbi ko diha kaniya. Wala ko nangayo na mangayo ko na nga sila. Ang naman ko dito, di ba nabanggit ang pangayo bisag unsa so bisag unsa di ay yung pangayoon ha. Ang akong gipangayo kay wala di ang akong gipangayo na nila. Ginoo, di ko gusto mo madato. Pakanaalang ko. Pero ayaw sa day itugot nga, di nagid ko kakaon, kay aron nga makapangawat ko. Ayaw sa na. Itugot o Ginoo, nga makabuhat lang ko sa imong gulbaton. So ana lang siya na, pangayo bisag unsa. Pero depende po na sa gusto ko. Na naman may mga tao nga, laging ko din Ginoo nga mangayo bisag unsa na. So bisag unsa gid nga pangayo bisag dili sa kabalo ba na wala kay nahibaluan nga pangayo nga mangayo sa plano, di ra makapilot. Dili ba kay ang may helicopter, hindi man kabalo mo drive ana ba? Wa kay ko nangayo sa Ginoo motor, mabangga ko ni hinuon ko at tapos ko na pa imong. Ana ba? So ako na nangayo. Ang akong gipangayo kaalam, ang akong gipangayo na makasilbi ko da kanya. Mo depende na sa inyo, lain po tag pangayo no. Ana siya. So dinhi sa kining gingon niya pasig uli gyud. Ha? Mo na siya ang pagpangandam.
kanang mudungo bitaw ta sa yuta ug mamalandong ta, kinsa ba ako? Unsa ba ako? Nagunsa ko sa kalibutan, nakatuman pa ko sa kabubuton sa Dios, dungo sa yuta, pamalandong pakikistorya. Humani ana nga nakahinusol ka, nakadumdum ka sa imong makarapasan kasalanan makakulangon, hangad sa langit, luhod pakikistorya sa Dios. Ako sa Ginoo, Ginoo ako di ay dunay kulang alam kanimo. Ako di ay masalaypon kay dunay ko'y kulang kanimo. Ginabi ka kay atong silingan karon nga namatay, ambot na ba? Siya, hapon naman. Ha? Nakabot na. Sakit para sa ako. Kaya nga naman, sa buhit ko siya, wala ko nakasulti. Ganuman, amo manggong kauban sa BSC. Ang problema diha, kaya nagsalig ko nga, kauban na mo sa BSC, kada BSC, makasulti ko, o unya, makawali ko sa minsan sino. Ang problema diya, kaya di na ko siya makita sa simbahan, di na ko siya makita sa BSC. Kaya kanil laging tao ba nga pirmi lang busy? Ha? Pila lang busy. Tanawan, naabot ang kamatayon. Abi di mo sa pagkahibalo na ko gahapon, na malandong yug ko, ingon ko Ginoo ako di ay na ay kulang. Ha? Na ay say kulang. Ako na to sa giguyod, nga kauban ta sa BC, nga naman nga dili man kanako masutya, di man kanako makita sa BC, ganun di man kanako makita ng magsimba. Natanawa karon ni abot ang kamatayon. Ang gingon niya diri pagpangandan. Pasig uli kung doon na kay mga problema sa imong igsuon at tuwa siya, istoryahe siya, sultihe siya. Ngunya, kung dili gid maayo ang iyong gibot isultihe siya, kamo ran duha, ayaw pud pa kaulawi, ayaw pud siya singgit-singgitin ha. Kay kinasuko na ng imo dinana sa tambag. So, sultihe siya. Pasig uli. Then, ang ato diha pagpaniguro sa kaluwasan alam sa tong kaugalingon. Matag sa sasok. Kaluwasan para sa di ta magsalig nga natay silingan tigampo na di ta magsalig nga naatay mama o papa nagsimba nagampo sila kita gyud mismo ang ipinahanglan sa Ginoo. So mao ni siya ang pasiguli dinhi nga kung busa sultihan ko mo ang inyong dinhi sa yuta idili usab dito sa langit. So mao ni siya nga sige tugot din sa yuta, ginatugot dito sa langit. So kita tadan natay insakto nga pagpanghuna-huna, natay sakto nga pagpamalandong atong dadon ang maayo nga mapanghuna-huna. Kung nagkalisod yung